sa tanang panahon. Ang iyang pagdayeg maniya kanunay sa akong baka. Pahimayang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo nagatan-aw sa matarong ug nagapataling og sa ilang mga singgi. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagabuhat ug daotan, aron dili na sila hinumduman sa yuta. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Sa pagsangpit sa matarong namati kanila ang Ginoo, ug sa tanan nilang mga kasakit kiluwas niya sila. Ang Ginoo hadol sa gisulay nga tawo, ug sila nga naguol sa espiritu iyang kiluwas. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daghan ng mga kaguol sa tawo nga matarong, apan nining tanan ng Ginoo nagapalingkawas kaniya. Nagabantay siya sa tanan niyang kabukan, ug walay usa kanila nga mabali. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang daotang mga buhay nagapatay sa daotang tao, ug ang mga kaaway sa matarong nagabayad sa ilang kalapasan. Apan ang Ginoo nagaluwas sa kinabuhi sa iyang sulubon, ug walay mahulog sa kalapasan kanila nga nagadango